Atong sayro ng dugang pa mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Sara. Duha ka mga dagkong terminal sa bus sa Cagayan de Oro City mingaw na sa mga pasahero karong adlaw. Panagsa na lang ang pag-abot sa mga pasahero sa Agora Eastbound Bus Terminal sa Barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City karong adlaw. Sumala sa pipila ka mga porter sa lugar nga mingaw kuno ang terminal karon kung itandi sa milabahing tuig. Inoon, midagsa na ang pasahero kagahapon, Oktubre 31 sa hapon. Samtang sa westbound bus terminal sa Barangay Bulwa, mingaw gyapon ang mga pasahero. Inoon gipasalig sa mga nagdumala sa mga terminal nga magpadayon gyapon ang biyahe sa mga bus bisan pa man o gamay na lang ang mga pasahero. Karon tal. Ano man? Ano po, nag-eskwela pa mag-gusto. Ay, klase. Mga tao siguro, nagalanganin siguro ko ba, tungkol sa kalisod. Wala na, ilan lang silang agwantahan lang sa ubang minteryo lang siguro sa sila mo to. Kay ang pamiliti mga karon.